Umpisa bamboy. Short na sa ato eh. Busanan. Isa ka na pibaliktad mga short ko. Matinaga lang baliktadain. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Taka ma. Boy, sino nakaturog ginay? Ano sino ito? Ano boy? Kaya mo, pagtiripan tayo nakaturaw. Kasi pa mo niya siya di kayo rupang kanyak. Kasipat ka, boy. Ano boy? Naramit tayo nakaturaw. Labusan ta, boy. Pangit sa nga mo. Nagarti kumuting. Sige boy. Sige boy. Sige boy. Labusan ta. Pag-shit, gat estopado. Tikang. Umpisa bamboy. Short na sa ato eh. Pakta boy. Pati sublata. Habang madipiso na nakaraing. Kititagas na nakariing. Baka no sipangon na pa yung rupa tato eh. Boy, naturturog na akong mau. Siya lang isublay. Pigasak ting sublay. Siya ka tinagplano nga labusan ta. Kinayak mo, Moy. Ano? Pinabasol dapat tata. Talaga rin isublay. Habang madi pinakaring tatatan. Sige, siguro din. Pero, siya mang short na ako. Tan! Parang tita. Kurtani na nagregay piso na. Kay sulang hargapiranan. Tan! Tan! Uy. Nakatulog pala ako. Boy, ni Andres, boy. Positive. Kamu tayo. Shoot mo. Hey, ininayadam lang ako. Natin na sa akin ako. Patay, natin. Okay sa mga. Hoy, patakam! Boy. Madi pa na permis. Pamoy permis. Tara.
Hoy, hoy! Apay, mga kanya-kanyak. Boy, Boy, lumabas kami lahat ko, nakita na katanay. naragrig ka na eh. Nagkakaroon ka raod. Tulungan ta ka lang. Boy, Weh! Sabayo, paypay-saw. Bangun ta ka. boy, nakato niya. Taksin kan. Taksing abot tayo. Tugtog ka ta. Gutan eh. Nagturong ko matuyay. Ay, Paano ka kami nagkapuntal-talon? Ah, sunay turog mo yan. Albang banog ka. Ay, kwarta ka. Pakwarta na ta, dudos. Oh. Dudos na karikadi ko. Ay, patay, busanan. Ay, isa ka na pibaliktad mga t-shirt ko. Matinaga lang, baliktadain. Ni? Isa ba na? Oy, Nabay. kasi na nabaliktad t-shirt ko. Oh, yung mo may natin nagkalagtanay. Tinulungan ta ka lang. Tinulungan ta ka lang, nalabasan ta katani. Dudos pa rin na dito. Ito mo, May. Piso-piso. Ito. Isa ba yun? Piso. Awan nay. Ay, kayo sunang ng kwarta. Awan eh, awan. Awan garo, pi. Paspasaw ka, May. Awan. Naguni. Uri kita bata mo. Isa ba na ito yun? Una yung... Nagbabainti yata na eh. Pinapanan ako tayo piso. Kaya kayo sunang ng kwarta ka dyan. Baka piso mo tatapiran mo eh. Uy, nyo lang ang mga espiso nga ako ah. Piso ko ah. Nagyaman na kata, tinulungan na. Uy, na tapos pitawlong niya. Kutunan ka pa yan. Baka nagtagtagat lupak siguro sa natinaga. Ay, bandog muatan. Nga mo tinagtagit na mo. Uy. Amok pa garot, tagtagat na garot. Walang matanda na mo basita. Kabaw na. Barti na eh. Brick mo tinay na kapay Why? dito eh. Kitang tao. Awan. Siya mo makita. Ha? Siya mo makita. Kaya, awan na yun. Awan na nagaruday, nagkulit ka. Nagkalikas Kaya ka ko nagaruday. At ang tumo kami nigi. Baka nang tumo. Kabilam. Awan. Baka naisingat ta. Tinas mo. Ay. Hindi na tiba maturugan yung sila may tano nun. Di balay yung Siguro, kita kayo. Sorry, Dr. Balay, di alam matulog. Yay! Nice. Langit na laing taboy. Baga boy, nalingtad palusot. Pasalamat ta. Natindag suna. Damo lang kami ng tangana. Pisa bang. Pisa printingag na yay. Pagkag sublis mo na dagaw. Ay, nervyuso ko launay. Takita po kapanan. Kami kata nervyos mo. Pisa ka, di kag nervyaw. Ha? Pisa ka, di kag nervyaw. Mati ah.